Christmas tree ug ban pang dekorasyon palibot sa Mandawi City Hall. Pasigaon na karong taon-taon subay sa unang adlaw sa Pasko. Live nanukad sa dakbayan sa Mandawi si Femari Dumabok. Fem! Dinhi sa dakbayan sa Mandawi katakda usab karon nga himuon ang Christmas tree lighting o gawa sa Christmas tree lighting murag maingon ni pagpasuga dinhi sa palibot sa Mandawi City Hall ang himuon dinhi sa dakbayan sa Mandawi gani sa pagkakaron naghinahina na sa pag-andam alang nagyud unya sa himuon nga Christmas tree lighting. Matod sa ni Engineer Marivic Cabigas, Department of General Services nga adino sa tema nga Disney Christmas dinhi sa Mandawi City Hall. Kini para sa tanan ilabi na sa mga bata. Aduna sila mga cartoon characters, mga pakulo aron mas dagsaon pa kini di lang sa mga bata apan sa uban pang mga mosuruyay dinhi sa dakbayan sa Mandawi. Aron usab matud pa adunay mastihan nga makapalipay ngadto sa mga muduaw dinhi sa dakbayan. Ila sab gi-make use ang mga pedestrian lanes din gipangkuluran niini para may colorful. Aduna usab sila ilahaw sab kining himuan og kining susama og shop or Santa Claus house din puno usab kini sa mga dulaan kini alang lang gyud sa paghatag og kasadya og kalipay alang sa mga bata. Matud pa man nga mensahe sa ilahang Christmas decoration dinhi karon sa dakbayan sa Mandawi nga mao ang make use kun dili magkinahanglad og kwarta aron lang makapalipay ning kapaskuhan. Apan matud nila nga kining adunay kasuruyan og makitang maanindot nga talan-awon ilabi na dinhi sa plaza sa Mandawi City Hall nga mauyunan sa kadaghanan. Aduna sab sila matud pa man nila nga dili ingon inana ka bongga when it comes to structure sa Christmas lights sa Christmas tree apan diha nila daugon sa programmable lights. Ang duwa sa lights nga maoy mugo na with the concept kalabot sa Disney Christmas. Matud pa man ni Engineer Cabigas nga mga leftovers kini or mga recycled nga mga gamit diha sa ilahang Christmas decoration sa previous years ang gipanggamit karon dinhi sa ilahang gimo sab nga decoration. Do ni gasto sila ginundan nga mas gamay-gamay ang gasto nila nga niabot lang og 600,000 pesos. Aduna usab kini ang usa sa mga importante nga aduna kini bilen paghatag og pagpahinumdom sa publiko sa katawhan nga maong Pasko may kalabutan gud kini sa pagkatawo sa Batang Jesus o guban na usab sa Sagrada Pamilya. Mo nang usab karon taud-taod gitan-aw ni Lano nga karong alas 8 sa gabi sugda ng short program. Doon nila mabu lang gyud kuno nga programa then himuon nila ang mga Christmas lighting og tapuson kini so sa unya ka fireworks display. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.